Uy! Gini ako ba? Brad! Uy, Brad. Saman. Ining, magagi. Gutom, ibo ba? Gutom gani kay kuno. Kutoy kay untian ba? Lami kay kaon ba? Asam, tangitag kaon na ni. Naglaag ka, siya rin kita sa mga kaila niya. Itong kailan na to dito. Sila ito mo palit siguro, oy. Ito, palit mata nga. Ay, palit na yung libre. Oh, dito ta sa libre. Alang-alang. Oh, Someday. ito ta dito. Ato ta. Ya, tara, inay ta. Nainay ta. Ba. Daghan mga sila dito. Daghan to, upat na kabog ito. Uy! Isa-isa. Oh, Brad. Vlog na dili nga to ba? Gini ako ba? Hindi lang naman. Gutom ning, Brad. Ha? Gutom ning. Dulo na to. Okay, ikaw may sweeto dili, Brad. Nanaw na to, Brad. Uy. Bago ka na. Bago na ko yan. Naman. Karne baboy gini ba? Gini ha? Gini ako ba? Kasi ko na magkiluto, ikaw na mo diretso. Ya. Puro ni patso ni ko ni. Ako kain mo kuloy. Yan muna lang, Mikol. Oh, wala mo dito, may buwan ng kalibang. Okay ka kita, Toy. Taro nga ba si kabuyagan ang lubot yung riya. Pagka ba? Adi, Brad. Bye. Masa ba yan? Ano na? Sige. Asam na ikaw to day? Bah. Ngisa ko ba yan? Sige. Ngisa ko. Dili no pabot ta. Ay, mga salto. Darang padulong na. Bay, may mga salto, bay. May mga salto. Ah, ito ba yun? Aman na sila. Ha? Magsirok ka ba kayo, bay? Magsirok ka na, bay. Sige, tingnan mo ka na, bay. Asa may sila day? Kita ang gini mo gyud. Yan, tulo, bay. Tulo. Tay, Hindi kita mamilin, bay, pa. dili kita milin gyud. Latakon niyo, bay. Ngilos ako. Gini Tawa lagi. Ay, nakalibot ko. Bukto na ko na ilo. Kanina lagi magdali ba? Kaya kanina laog kayo tag surusuroy ba? Bukan tayo sa kong kamotoy. Mawag ako na ilo. Bu, sabay ko. Isa-isa ko. Manrado ko sa kong kan. Kining ako. Kuala po. Ha, kara. Uy, Ha? uban ka? Uban ko nila. Bawa po ni magtayo oy. Oh, magtayo palayo lang gamay kay bawa kayo. Ano man dahil limang tae. God nga. Tugar naman ang libang man ta. Oh, tanawa si Ano Mutay mo. si Suno? Gini ko masimutan na, bawa kayo nagtayo na. Tara mo. May paggang tirada na to ron. Ako naman ang yugasan. Tara, mangita Dali, pa. ah. Nasipyat ko kayo pagdali na ko bukto na kung naana ba. Hindi naman na mabalik na Oh. wala na ako naman itong gitrapuhan. Tayo. Ay na si istorya. Iya, Bawa kayo. Musunod ako. Tara. Si Muto na to na, mahulot na lang po na. Musunod ako. Dita, mga asay ta diri ron. Uy! Ang ilong mo po. Ang tapo ko na. Hilo-hilo. Juice ba juice? Ano ni ron, ta. Tara. Pa. Aturin mo na ilang. Tara. Ato lingot doon. Ay. Hoy, Brad. Brad, may gabi. Ano no? Ay, may ngapon di ay. Ano no? Suroy lang mi. Hindi pwede di musuroy dai. Oh, Hindi pwede magkuhan. wala lang, wala ka lang mi. Nagapuha ng beef pare. Ipuha sa... Sa may naaron. Lalo. Unsa mo na? Uy. Lalo. Lagi juice lagi. Unsa man na? Unsa man to? Magaling kang kupal ka. Santo. Mut niya. Iya lagi dala. Ato. Ayo, kwal. Ito mo gibutan nga amat diri. Lamin tayo inom magtaguan mo niya. Gusto mo inom? Oh. Gusto mo? Oh. Grabe, papalito naman tani nga na naman. Pato, Brad. Pato. Gusto ko sila rin inom ba? Di mo tilaw sa tuwapon. Gusto mo inom? Iraw ba kayo? Gusto niyo inom? Oh. Oh, pagpalit again. Pato, Brad, si magpalit ako niya. Magurutan na. Ayaw na Pwede. Ay, layo yata. Ano pangatik yun? Ano Ha? Yan mo pangatik. Ayun na ito. Kabalo biya ka sa mo ano? Nalato namin sa mga istorya ninyo. Kamo ba? Papalit mi. Di lagi sila matuwa sa tuwa ba? Di lagi sila matuwa sa tuwa. Mga tik-tik mulatik. Dili na kami na dalaan na. Kabalo na mi. Sao man nato sa may bawat na natuan ni ay. Gusto niyo inom? Ang wala yung.
Gusto niyo yun? Ha? Gusto niyo yun? Ha? Uy, ano kikot nga Gusto niyo? Brad. Hindi mo kaya rin. Pero Magaling kang kupal ka. klaro Ha? na may isang nga baso. Ayan na ay. Utangan, hindi mo nagkustingan. Gusto niyo, no? Oh, pwede na ikaw na. Oh. Ikaw. Ano man na? Ang mo na yung nadaluan ninyo eh. Ano kayo? Tinura pero ginugawan mo ako. Brad, him na Brad. Eh, lami kay Brad. Uy, ikaw na. Buwa Him na. Wala ka, lami kay ni. Uy, ikaw na inuman na. Dili mo. Katulang mo, katulang. Kato. Pato Brad. Pato. Butang na to. Ayaw to, butangi. May sayang kayo. Nausan. Kuha to, Brad. Kadaghan na to. Balik to, Brad. Kuhanan mo to. Ina, busing mo. Kaysa, iya, mana. Busing mo na. Oh, minus. Ano? Ano na masla? Ano ba? Nausan. Kaya ka sa mga Man mo nga. Muhatag mo na mo. Dugay na kayo mo. Dagan pa kayo mo istorya. Saan tao na eh. Dali ah! Natsaya pa. Mo pa manginom, mo pa. Dugay kayo. Madali pa. Amo ba? Asa man ang pangkuan ni? Pangbara. Papalit mo. Papalit mo. Wala pangbara unsa man ay? Kuan ba? Mga baso-baso ng baso ba? Wala mo si baso. Baso. Uy, ano baso? Karong ka. Ano baso? Baso. Gol! Pag siguro kino ba? Marang ginom. Sigurado Pareha na ba? ni Lansunis lang oh. Amo po sila ipunutan gud. Lansunis na, Lansunis. Di man na sulis. Bato man andar na. Makakurot gyud mo ani ba? Darna man eh. Igor, sige daw. Ikaw daw. Ingon daw darna. Itsa na kong bato. Ikaw meron ka na hunaan eh. Sige daw. Di Paris na sa Diyos ninyo. Sige daw itsa. Mga kol. Siya git niya nga. Proy ang bato. Ang bato. Oo. Oy, dira. Ikaw ang bato. Dakong gulit. Ay. Kurot gyud ninyo ba? Duga ba? Di man mo Salamat kasi yung mga Di man mo kabalong mamilin ba? Wa mo ka ba? Dili ko mo ba? Dili mo mo dala. Dili mo pagbati o kaulaw ba eh? Kamo, bahay mo. Dili mo, babri daw. Tagay daan Brad, Brad. Pagdali, di ang inom dayon kay Tagay daan, Brad, tagay daan, Brad. na plato, Tagay mabot daan. mo. Tagay daan. Dili mo kabalog maulaw. Tagay daan, tagay. Maulaw na uling Tagay daan. Mubiya ta sila, hot doon ta na lang gini. Tagay daan, tagay. Lamian eh. Na matay. Ulo mo sa inyo. Maulaw gid ko ba? Niyan eh oy. Sol to, pero share po ni nuda. Ang timing nga po nga. Oh, kana maagi ni. Bago na ba? Gabi ninyo no. Bigla uli ana kontian ba nga. Timing gyud mo perminti ba? Basa akong tayo. Hoy! Pagtuon og kaulaw ba? Ato ni uto na gyud. Daot man yung dure. Sige lang, palitan mo niya. Diyos ba nga kung basa ka tayo. Ako na asyog ka uga. Ayo tayo. O ako tayo. Ayo ga nga tayo. Si asyog ka uga ko tayo. Ino ko sa Diyos. Ara. Muna, una lang na birthday na ko ron. Kita na jaming ninyo ba? Istoryahan ta kita ba? Una, birthday na Brad Rod. Ina. May pagi dali to inom. Ngani na, pag inom ka na. Peaceful. Nami kay Brad. Peaceful lang marawi. Peaceful. Maguli na ta. Timingan gyud ba nakabot sila. Kapag man nabilin. Ikaw ba pati po ikaw daluan ninyo bisag. Wa magay mo kaurot nga wa may naabot. Salamat mo kay naabot may nahurot. Magaling kang kupal ka. Ina na kol. Inanggang nga sa isip at paranday. Ngayon, malarot ng Diyos po. Takainom. Grabe na. Lapay na ito. Ang matang na pag-isa. Asa na? Kanang nakita ba ka ng kalbo? Ato? Ha? Kalbo ba iba? Kanang kalbo. Ito? Di ko ka ba lumaulo ba? Di ko ba lumaulo? Hulog yun siya nung pangag. Pero di mo turot-turot. Tarang bayot niya eh. Kainan mo. Sama si kaya ito na. At luoy itong duha ba? Duha. Nahurot na itong ilang giin. Ano siya may plano de? Atong ihian po nag-ihi kay ibalik nila. Kasi para mainom nila. Kasi isa may mangihi. Ako. Ikaw na po. Dala. Di ka ito masok ko. Abala sila. Gusto ko di. Ano nila? Di man na mailhan. Kaya naman ay kuhaan. Ihian ako. Sige, Kul. Buti nila juice gamay. Gini ako ba? Magaling kang kupal ka. Tanda nag-ihi ako eh. Ako, awas pa.
Di man masulod kayo sa baso. Hindi ko suga mo, sugwak mo yan. Dagham kayo kung inom tubig ganyan. Lamig kayo, pangihi ba? Yako ba na ako ng dito sa inom nila. Yan ang lakad siguro. Oh, tuwag kalit di karon. Balik pa sa bugikan. Hindi ka dito sa unahan. Lingkod sa mo ba yun? Oh, lingkurin sa ninyo. Luya po tao. Eh, kakaniya ba? Kaya kaya bilan pa nagis ka Salamat, salamat. Ayo nga kabalong mo maulam. Puno ko mo. Tungaan na ninyo. Tunganan ninyo, kay puno mo kayo na. Tunganan mo. Ayo kayo kol kay. Roman Ano mo kaulaw? Nabiling ka ba? Ano mo kaulaw? Sama na. Sama na, ihi na. Mas gawan, oy. Kasi ihi. Hindi na ihi. Di ba na ihi? Dili ka ba na? Awa, tingi, inom pa. Ilagi. Kuyo sa inyo. Oh, inom ma. Usaman. Dili na. Gini ato ba? Hey! Uy, ina ka na. Uy! Uy! Uy!